pasiyon na. Gisaulog nato karon ang ikakawhaagwaw nga Domingo sud sa tuig. Ang tema mao kini, ang pagdapit sa bangkete sa Ginoo. Mapasigarbuhon kitang muadto sa bangkete kay gibati nato nga kita gitagaag bili sa nagdapit kanato. Kay daghan ang gidapit apan jutera ang gipili matud pa sa Ginoo. Apan unsaon man nato aron kita mamahimong angayan sa imbitasyon sa Ginoo, gikinahanglan nato ang pagbag-o sa atong kinabuhi, pinaagi sa paghinulsol, paghigugma ug pagkasumusunod ni Kristo. Daling litukon, apan sayod kita nga lisod ang pagtubag sa imbitasyon sa Ginoo. Busa mga igsuon atong tubagon ang imbitasyon sa Ginoo diha sa pagdawat ug pagbuhat sa responsibilidad nga nahilakip niini. Aron pag-abot sa mga adlaw, kita angay nga ilhong mga anak nga mga dinapit sa iyang bangkete. Si Reverendo Padre Reche J. Gamaya mao ang manguning santos nga misa dinuyugan sa madasigong pag-awit sa Pauline's Friends. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o balaang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, ang Dios mao nagdapit kanato sa pagsanmot niining maong balaang bangkete. Aron mahimo kitang angayan nga mosaulog uban kaniya niining misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumbisa ko sa Dios nga makagagawon sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nagalapas ko na kuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa hayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kag Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron niya ko sa Ginoo nga atong Dios.
kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, kadaisay ang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos ang mahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Sa tuho sa Amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos na Amahan. Sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita.
O Ginoo, among hinabang ug mag-aagang. Himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias, uluhan 25, tudling 6 ngadto sa 10. Niining bukira himuon sa Ginoo ang labing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kabul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlaw, siya mao ang atong Diyos nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo. Apan tunob-tunuban ang Moab, ingon sa uhot nga tunob-tunuban diha sa tae. Ang puong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala, iyang gipupay ang akong kalan. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Di ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong ibubugaw, ug sungkod gihatagan mo ako o kaiso. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Gihikyaran mo ko lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayod ang akong kopa.
maayo lamang o kaloy, mao'y nagasunod ka nako. Sa kanang mga adlaw, sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan, sa katuigan. Magpalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang akanako. Magpalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang akanako. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Puluhan 4, tudling 12, ngadto sa 14, ug 19 ngadto sa 20. Mga igsuon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahagumugaway. Nakakaton na ako niining paagiha sa pagkinabuhi bisan diin ug bisan kanusa. Busog ako kung gigutom. Hamugaway kung nagkalisod-lisod. May kaligon ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gugma o gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo, tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Ug ang akong Dios, uban sa hinangpin niyang pahandi, diha kang Hesukristo, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygon ta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manasab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaw ikaw, Ginoo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingarian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay ug usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon ug giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari. O gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad.
Kunya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal. Apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa mga kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan. Maayo ug dautan ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsul-ob og bisti sa kasal. Ipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulog sa bisti sa kasal?" Apan wala motingog ang tao. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan diutay ra ang gipili. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Ikaw, Kristo. Niadtong ako usa ka altar boy sa high school pa ko. Usag yun sa mga nindot kaayo nga higayon, mao kining magkuyog-kuyog gid mi sa pari. Kay kung asa ang pari, tuwa pod ang kaon. Mao na nga bisag unsang kumbira, labi nagpanahon sa bakasyon, kaming mga kulitos, mga altar boy, mga alalay sa pari, malipay gid mi nga mukuyog ni Father kay di gid mapasmo kung kita mukuyog ta ni Father. Mura habisan gani karon, makabantay ko nga usay ka na magbisa ko sa mga GKK. Doon na usahay nga doon ay mga tao nga mamistahay, mga mami, tawag na mga mami, mamistahay nga magbantay lang na sila sa pari. Unya mukuyog na sila sa pari, bisag wa sila kaila sa tagbalay, hasta pugko kaila nga sila ni kuyog di ay. Unya mangutan ng tagbalay, "Pader, kauban nimo to, Pader?" Hingkuwa man ko kaila to, abi nga kung inyo tong bisita. Nga moingon ang uban nga ani kuyog lang siguro to, Pader, kay mao to ang mga mami, no? Mamistahay nga mga tao. Kay kung asa gani ang kumbira, tu apod na sila. Siguro karong Domingo mga igsuon, atong nadungog nga ang Ebanghelyo nagisgot mahitungod sa kumbira. Kay gani ang unang pagbasa naghisgot pod sa usa ka kumbira nga labi ang pagkaon ang iandam, labing maayong bino ang iandam, matud pa ni propeta Isayas. Kay sabot manggod nato nga mga Kristiyano ang pag-abot ni Kristo usa ka dakong kumbira, usa ka dakong malipayon nga kinabuhi tungod kay siya magluwas gayud kanato. O kining mao nga pagbasa gitubag pud nato sa Salmo Responsorio nga wa gyud makulang nato kay ang Ginoo nagbantay nato. Unya ikaduhang pagbasa naghisgot po niini isip follow-up nga kita bisan pa man sa kasakit, bisan pa man sa kapakyasan, kagutom o unsa ba, dili kita pasagdan sa Ginoo. Daygon gyud ang Ginoo tungod kay siya nagtabang nato bisan asa ta, malampuson man ta, malipayon man ta, o unsa ba ang Ginoo na kuban nato. Muning angay arang sa atong pamalandong karon, siguro nakadungog man ta sa kanta ni Yoyoy Villame ba na o Maxorban, kanang gitawag niya kanta nga Sion. So doon ay tulo ka Sion karon ang atong pamalandungan. Ang unang Sion mao nga ang atong kinabuhi de ay usa ka selebrasyon. Sion, selebrasyon. Anong selebrasyon man tungod kay ang mga sagbingay manggod sa Ginoo kung atong madunggan dili lang kani
daghang mga sambingay sa Ginoo nagisgot mahitungod sa usa ka kumbira. Sa ato pa ay para sa Ginoo ang kinabuhi selebrasyon. Ang kinabuhi angay nato sa ulugon. Dili ta angay mag-uol sa kinabuhi, dili ta angay mabalaka sa kinabuhi, dili ta angay nga mabukatan sa atong pagtuo kang Kristo, sa atong pag-obserbar, sa atong relihiyon, kung dili atong puy-an ang kinabuhi isip usa ka selebrasyon. Kasama sa usa ka kumbira. Doon na bagoy magkumbira, doon na bagoy magpakasal, doon na bagoy moadto sa kasal nga dili manipayon. Bisan pamutulo ng luha, usahay sa mga kinasal, kanang luha ingon nila tulo o luha sa kalipay. Ang selebrasyon, mo nang uban excited kaayo nga sila kaslon, excited kaayo mahimong ninong, excited nga mahimong ninang, ang tanan pangandaman gyud malipayon kaayo. Tanan nga energy, tanan nga kabtangan, tanan nga oras igahin kayod tungod kay dako nga selebrasyon. Mao pud ni nagihimo ni Kristo kining mao sambingay tungod kay para niya kita isip iyang katawhan maglantaw unta sa atong pagtuo, sa atong relihiyon, sa atong kinabuhi, isip usa ka selebrasyon. Usahay kinibitang bago pang kasal. Malipad yun kaayo mo na mag-celebrate yun, magsaulog yun sa bagong minyo. Magsaulog, mo nang gitawag nila honeymoon. Kay nindot kay kinabuhi sa ulogon nato. Kay giampuan yun ang iyang bana, gipangayo niya sa Ginoo. Giampuan gyud ing asawa, gihatagan gyud sa Ginoo og asawa. Mao na nga sa ilahang bagong kasal, doon na sila mga timsong, ingon sila, bagong kasal ang timsong ni ani, papuri sa Dios. Kay magdaay gyud sa Ginoo, papuri sa Dios, celebrate yun. Pero sahay kining maong kinabuhi sa kaminyoon, selebrasyon. Usay mawala ang selebrasyon kay mahimong bugat na. Mao na nga usay sa kabugat di makasinabot. Ang kinabuhing minyo, dili na selebrasyon. Mahimo na panaglalis, dili pagsinabtanay, mo nang mag-ampo na mag-asawa. Gikan sa papuri sa Dios, moingon sila, Panginoon, maawa ka. Kaluyin taon kami Ginoo. Kaya wa na may makasinabot. Labi na kung kulang sa pasensya. Wa na'y selebrasyon. Unya, sa dugay ng katuigan, di na makagwanta, usay mausab ng timsong. Gikan sa Panginoon maawa ka, mahimo nang kunin mo o Diyos. Kuha na intang Ginoo. Kunin mo o Diyos. Tungod sa kabog ato sahay. No? Mao lagi din nga, usay ampo-ampo ta, no? Mag-ampo ta. Pero kung tagaan tagbana, usay kawala naman ang kahulugan. Mag-ampo ta, tagaan tagasawa, usay magyaw-yaw ta sa Ginoo. Ngano man Ginoo gihatagan mo ako ni ining maong bana? Ikaw ba yan nag-ampo sa Ginoo sa wa pa ka maminyo? Ngano man Ginoo gitagaan ko nimo ni ining maong asawa? Nag-ampo gyud ka sa Ginoo nga siya imong pangasawon. Karon i-celebrar sa ulogon ang mong kinabuhi sa kaminyoon. Sa marapod na sa kinabuhing pari. Sa bago pang pari, has kang ninduta. Umot kay kamot, kay hidihugan ang kamot sa obispo o nang ganahan kay mumisa. Pero say madugay, sa pagkadugay sa pari, usay kapuyo na magmisa. Dunay mangumpisal, magyaw-yaw na, nganong karon pa man ka mangumpisal. Kung wapoy mangumpisal, magyaw-yaw po, nganong way mangumpisal. Pero daghang mangumpisal, magyaw-yaw gihapon kay daghan kaayo. Usay di ta makasabot, dili maselebrar, dili masaulog ang kinabuhi. Unta ang atong kinabuhi mga igsuon, isip Kristiyano, isip magtutuo ni Kristo, isip mga sumusunod niya, usa ka selebrasyon. Pari man ta, madri man ta, minyo man ta, ulitaw man og dalaga, asa tagibutang sa Ginoo, atong sa ulugon ang kinabuhi, puno sa kalipay, puno sa kagaan, kaya ang kinabuhi isip Kristiyano, usa ka selebrasyon. Ikaduha, nga siyon atong giingon nato. Ang kinabuhing Kristiyano, ang pagsunod kang Kristo, usa ka bukasyon. Bukasyon. Usa ka tawag. Usa ka pagdapit. Usa ka pag-imbita. Unya kita gidapit. Doon natay bukasyon ang matag usa. Itawag ta sa Ginoo aron mamahimong membro, makaapil ta sa iyang bangkete, ang kalipay nga dili maangkon ining kalibutana. Mao ni nga nadunggan nato dinhi sa ebanghelyo nga katulog gyud kahigayon gidapit na
sa maong dato, maong adunahan, giingnan ang iyang mga sulugoon nga andam na ingdang mga dinapit, nga andam na ang kanunon. Pero mibalibad ang mga tao nga iyang giimbita, nga iyang mga gidapit. Daghan kaayo silang mga katarungan, daghan kaayo silang mga pasangil. Ang uban na busy sa ilahang mga negosyo, ang uban na busy sa ilang tindahan, ang uban na busy sa ilang mga uma. Daghan kaayo rason. Ang kinabuhi nato bukasyon. Ug kining bukasyon, kining tawag sa Ginoo, bisan asa ta ang Ginoo nagdapit nato nga musanong taniya. Ang Ginoo nagdapit nato nga tubagon nato siya. Kasakit man og kalipay ang atong kahimtang, malampuson man ta og pakya sa kinabuhi, adunahan man ta og kabos, naagid kanunay ang iyang pagdapit. Mao na nga dinhi sa ebanghelyo miingon na lang ang tag-iya, ang naghimo sa kumbira. Adtuan ninyo ang mga sambay, adtuan ninyo mga kadalanan, adtuan ninyo ang katawhan, bisag kinsa, kay andam na ang akong pagkaon, andam na ang kumbira. Mga igsuon, ang bukasyon nato, ang tawag sa Ginoo, mahimo natong madunggan sa panahon nga kita malipayon, malampuson. Diha bitaw akong kaila nga tungod sa kalampusan, tungod sa kalipay, dugay na gid siyang nangayo og usa ka anak. Mao tang niadto siya sa parokya sa St. Jude, kay sige gid siyang ampo, kay kuno si St. Jude mong hatag man unsa imong pangayoon. Tuon man human sa 5 ka tuig nakaanak gid siya. Niligo nang iyang pagtuo. Doon na po'y mga tao nga human sila makasinati sa kalisod, sa kapait, diha pud sila makatubag sa tawag sa Ginoo. Kay diha po'y usa ka lay minister na kaniadto wagi siya makaila Ginoo, wagi siya masimba. Pero sa dihang nadisgrasya siya, na 50-50 ang iyang kinabuhi, hapit siya mamatay, iampuan siya maayo sa kapari, iampuan sa iyang mga pamilya o paryente. Pagkaayo niya, misaad siya, ningon siya, Father, nailhan akong Ginoo, kay hapit ko mamatay. Karon mag-alagad ko, isip usa ka lay minister. Napagpo siya tungod sa kasakit. Doon ay mga tao nga makatubag sa tawag sa Ginoo, panahon nga malipayon. Doon na po'y mga tao nga makatubag sa tawag sa Ginoo, panahon nga nagpait o naglisod. Mao na nga ang atong kinabuhi, bukasyon. Bisag unsa atong kahimtang, ang tawag sa Ginoo dili mo pili nato og kinsa ug unsa kita. Daghan tang gitawag niya, pero diutay ra pud usahay ang mutubag. Busa, kung kita gitawag man sa Ginoo sa pag-alagad kaniya sa unsang paagi, atong hinumduman ang atong pagsalig sa Ginoo, ang atong kinabuhi, bukasyon. Ikatulo na importante po nga pahimangno sa atong pamalandong na ining maong ebanghelyo. Ikatulo nga siyon, konfigurasyon. Konfigurasyon. Sa English pa, configuration. Ngano makaingon ta konfigurasyon? But pasabot, kinibitang sa katapusan, niingon ang tag-iya dinhi nga higala yun sa man yung pagsulod dinhi nga wala ka man magsulod sa bisti sa kasal. Natingala ang naghimo sa kumbira, na dunay nakasulod nga wala man, siguro nag-short lang siya, nagchinilas lang siya, niya kasal good. Nang medyo disinti pununta. Natingala siya nganong nakasulod, nganong walay respeto. Ang pasabot ini mga igsoon mao nga kita nga mutubag sa tawag sa Ginoo. Kinahanglan tang mahulma. Dunay konfigurasyon, dunay pagkausab, dunay pagkasibo sa atong kinaiya diha sa kinaiya sa Ginoo. Na kung kita manggaling mosulod manggaling sa kumbira sa Ginoo, kung kita manggaling magpabuniyag, kung kita manggaling mahimong Kristiyano, kung kita manggaling mosunod kang Kristo, ato pud untang puy-an, atong batasan, ang atong kinaiya, ang atong pagkakita, mupakita pud unta, isul-ob unta nato ang kinaiya nga Kristohanon. Kay dili igo nga human sa bunyag atong ipangandaman, kay ang baboy lagi na andam na, ang mga ninong ug ninang mulakaw na sa abroad, mo nang mapabunyag na lang, pero dili igo nga igo diha lang kuto. Kung dili atong tangpuy-an ang tawag sa pagkakristyano, ang pagsimba matag Domingo, ang pagtabang sa isig kaingon, ang paghigugma o pag-alagad sa atong isig katao.
ang kinaiya nga Kristohanon ato untang isulob, atong makita. Mo ning gitawag nga konfigurasyon. Paghulma sa kaugalingon, paghatag sa kaugalingon aron kita mahisama kang Kristo. Mawita na sa ubang bahin sa Ebanghelyo, si Kristo miingon, mailhan nimo ang bunga pinaagi sa punuan. Kung si Kristo ang atong punuan, mamunga pud ta ug kinaiyang Kristohanon. Sama sa bibingka, no? Nga dunag si hulmahan. Kita unta mahulma pod sama sa kinaiya ni Kristo. Ma-configure kita sama sa kinaiya ni Kristo. Mahulma kita sama sa kinaiya ni Kristo. Sulubo nato ang pagkamaayo nga Kristiyano. Busa mga igsuon, niining ika-28 ka Domingo sa ordinaryong panahon, atong bag-uhon pag-usab ang atong pagsunod kang Kristo. Hinumduman nato ang kinabuhi, selebrasyon, bukasyon, konfigurasyon diha sa pagkakinaiya nga Kristohanon. Hinaot pa unta. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan na magkagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako sa Kristo, iyang pagtumanak at Ginoo. Gipanampun siya sa langit sa Espiritu Santo, ug natawag ka ni Maria Magdalena. Nagatuo siya sa sugod ni Poncio Pilato, gilansan sa krus nga matay lubong. Niadto siya sa namatay, sa katulungan daw na panahon siya. Isa ka siya sa langit, nagalingkod sa krus sa Dios, ang Amahan na magkagahom sa tanan. Mubalik siya sa pagkung sa mga buhay sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santo Katolikong nga simbahan, sa pagkakabis sa mga santos, sa kasayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhi na may katapusan. Amen. Kitang tanan gidapit sa bangkite sa Ginoo nga mao'y tinubdan sa atong lawasnon ug espirituhanong kinabuhi. Busa mapasalamaton kitang mosaulog niini ug ato usab nga ipadayag ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Alam sa nagduma sa simbahan, Santo Papa, mga obispo o kaparian, makahuluganon o matinud-anon unta ilang ipaambit sa katawhan ang mga sakramento ug sa way puas ilang alagaran ug amumahon ang tanan pinaagi sa Dios ng poong magampo kita sa Ginoo. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Alang sa mga tinugyanan sa atong gobyerno nga unta ang ilang plano, mahasubay kanunay sa kasuguan sa Dios aron maangkon ang kalinaw, kaangayan ug kauswagan sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Alang sa mga batan-on nga gitawag sa Dios ngadto sa pagkapari o sa pagkarelihiyoso nga unta ilang palabihon ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, inubanan sa pagsuporta sa ilang mga ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Alang kanatong tanan nga unta ang atong mga puong ug mga buhat sa matagtak na kanunay magmabungahon ug maayo. Isip langit nung kalanon ug kadasig alang sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Alang sa mga kaigsunan tang masakiton ug sa tanan nga nag-antos, maila unta ang kahupayan tungod sa kamatuoran nga nagauban ang Ginoo kanila sa tanang higayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Alang ni adtong mihalin na sa laing kinabuhi ang tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Carlota Evangelista, Andres Evangelista Senior, ug Alan Evangelista. Maila na unta ang kalinaw ug ang kalipay nga way katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, busga kami sa imong grasya. Amahang langit nun, ang imong anak, diha sa katapusang panihapon,
midapit ka namo sa imong Dios nung bangkite. Busga kami sa kanunay sa imong langit nung gasa, aron makatuman kami kanunay sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan. Kay gikan sa imong kamagihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo. Ang pangabot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nakalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigon ang Diyos angkod sa kahangkuran. Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan. Kay gikan sa imong kamanggihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo ang bino nga abot sa yuta ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Diyos angkod sa kahangkuran. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa gibong santos na simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo ug gasa, nga among gihala diha sa pagtuo ug paghigugma, ug himua nga kining santos nga misa, magdala ka namo nganha sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Hangay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao dinhi sa kalibutan. Dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi dili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao imong gasa kanamo ang unang mga bunga sa ani nga umaabot ug mao'y among kalauman sa Pasko dito sa langit. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kadakuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagahalin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos.
ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga ipugyan anak kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis may pasalamat kanimo pag-usap mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo si Kristo namatay si Kristo namatay si Kristo sa katapusang adlaw. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug ang tanang mga obispo ug kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos
nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita karon sa amahan, nga matuman ang tanato ang iyang pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sigo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ang timaan sa atong panagigsunay. Kami
igsuon. Kini si Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapi sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Amen. Mag-ampo kita. O amahan nga gamhanan, ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nong kinabuhi. Kini among gipangayo kinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa. Maglakaw kita uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magiyalay na sa Pilipinas, panalangin kami sa mga katalagman. Agad kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, upang ang kagawasan. Paminawa kining ang mga pag-amo, matikan gayon sa